Nindot kayo ang assurance ni Kristo kung ato lang gining tuhuan, sulbad tanang problema. Ingon siya, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayod gutumon, ang motuo kanako dili nagayod uhaon. Nakasuway na mo kinabuhi nga wa na gyud mo gutuma, nga wa na gyud mo giuhaw. Kasuway mo? Uy, lingi ako ni mong tupad ina nakasuway na ka kanang wa jud ka gutuma, nya wa na sa kauhawa. Wa no? Sa ato pa wa pamumutuos Ginoo. Usa ra gyud ang sitwasyon sa kalibutan nga di na tagutumon o di na tauhawon, kanang maghigda na kaslungon. Tanawa ng minatay, nangayo pa dahil na og pagkaon. Usahay atong butang-butangag pagkaon kay kuwang sa tas pagtuo, no? Butang-butangag pagkaon sa kilid o kanang tubig. Kay muinom kuno na ang namatay. Wala oy, din ana mo inom. Din agid na gutomon, din asad na uhawon. Muna usa na ka tamparos sa Katoliko nga magbutang-butang og pagkaon sa kilid sa namatay. Usahay pa butangan pag beer na kung anong beer manigibutang siya hiling maguna siya beer pa din basig mo inom na siya nasa usahay butangan o ka na mga sigarilyo kay mo sigarilyo sa kuno ana di na na ang namatay dili na gina uhaon dili na na gutomon pasabot di ay ang gusto di ni Kristo nga motuo ta nga ang kamatayon maogyoy atong final nga pangandaman. Ayaw pangandam para mabuhi ka dinhis kalibutan. Pangandam alang sa maong kamatayon. Ano bang maningkamot tag maayo kada adlaw para mamatay ta? Ano? Musimba ko kay para nis akong kamatayon. Mo trabaho ko karon, magtinarong ko sa akong trabaho, magkugi ko, di ko magtinapulan kay para nis akong kamatayon. Higugmaon ko ning akong bana, higugmaon ko ning akong asawa kada adlaw kay pangandam nis akong kamatayon. Di ba? Nindot no? Di ko mga saba sa akong mga anak, di ko magyaw-yaw, di ko magsigi og panugo nila, ako ni silang alagaran, ako ni silang antuson, pangandam nis akong kamatayon. Ana, ako sad maingon sa ko, mumisa ko kada adlaw, mamaligya kog slat para ni sa akong kamatayon. Nya kamo sad maingon sad mo, musimba ko, maminaw kong Father, siyang humili niya mo palit sa kugslat kada simana para ni sa akong kamatayon. Di ba? Indota ka na. Di kay magtigom kong kwarta, tigom di kong kwarta, maningkamot yung ninduton ko ni akong balay, ninduton ko ni akong sakyanan, aron di ko masakit, aron dili ko mamatay. Binuang ka na. Mauna, si Esteban, diri sa atong unang pagbasa gihisgutan nga namatay gid siya. Pagkamatay na niya gilubong ang iyang lawas. Pero ang mga tinun-an kauban niya bisag gipangluto sila ni Saulo or ni Pablo atong panahon na gipang preso, sige lang yapog sangyaw, siging sangyaw. Ngano man mao may sugo sa Ginoo nila ni Jesus nga isangyaw ang maayong balita. Wa sila magkurog-kurog sa kahadlok, nanagan lang sila pero siging sangyaw. Yaon sa may nahitabo pag sangyaw nila bisag gilutos sige gyapog sangyaw, perting daghan ng mga milagro ilang nabuhat, mga yawa ng layas. Kani magong mga yawa nga igsuon sa ako nang isigyag balik-balik dinhi. Iyatang ilaron nga mulikay gid anang kamatayon. Mao ginay number 1 nga pangilat si yawa nga kundi ta kabantay pirmi gitang makuha si yawa. Kana bang moingon ang yawa?
ayaw gyud pakamatay. Sige, lingay mong tupad. Inawa pa ka mailad si Yawa. Nawa ka mailad. Ano bang ang atong paningkamot ba, di kita mamatay? Mao man na ang pangilad si Yawa, God. Mao bitan ang hadlokon ta nga mamatay or masakit. Inig kahadlok na nato ana, muadto dayon tas mga tuo-tuo. Adto din tas mga anting-anting. Ana, hasta ang mga butang sa simbahan himuon ng tuo-tuo. Kay kanang mga butang sakramental sa simbahan, tanang sakramentals, imo na ganang gamiton kay hadlok kang masakit, hadlok kang mamatay, kana nahimo na ng anting-anting. Pero kung imong gamiton ang atong mga sakramentals, aron paglig-on sa imong pagtuo, nga bisan pagmamatay ka, mabanhaw ra gyud ka, gitiman-an ni ining mga sakramental sa simbahan, mga images, crucifix, unsa pa na diha, holy water ug uban pa, nga magtug-an nimo nga ang tinuod yung epekto niini mao ang pagkabanhaw nya, di na ka mahadlok mamatay, diha dapita mahimong epektibo ang mga sakramentals. Hasta ng sakrament. Bisa ka ng sakrament, gamiton man na siyawa. Pagpakasal, nga naman, kay purti na gid nimong lisura karon tungod na kay wa kay kasal. Niya ka nang gikasal nga nagkalisod, unsa naman sana? Muna dunay mo anhin ako din pader magpakasal ni nga naman. Daghan kay may problema pader. Nya mao man day problema kay wa man day may kasal. Mo nang niabot ni mga problemahan ako. Di na mao ha. Di na maong pagkasultiha. Ang pagpakasal mao ang paglikay sa sala. Pero kanang imong mga kasakit o mga problema karon, di na tungod lang kay wa kay kasal, kung dili tungod na kay giatake ka siyawa, hadlokon ka nya, dawatan ng tanan, bahala nagmamatay ka, basta wa lang kay sala. Ayaw kalagot, ayaw kahadlok, ayaw pagsigi og self-pity. Ana, haron ihumag kasal nimo karon, musamot ning imong problema. Okay, masuko itong yawa nga nung nagpakasal ka, di atakiho na sa kanyang maayo. Inig-atake na niya, ang sa may mahitabo, basig mo ingon ka, wa man gyapoy epekto, bisag nakasal na ko, wa man gyapon mausab, awa, nakuha na kasiyawa. Hoy, ingos pader, palitag slat, okay ko no, masulbad atong problema ni samot man noon, agihimon sa nimong anting-anting ning pagpalit og slat. Di ba? Unsa may epekto mo palit kag slat, akong giingon, makasinati kag langit. Basta tininood. Unsa man ang langit, wala ka nang hahanapin pa. Ana, kana bang okay ra nimo guway kaon, okay ra nimo masakit, okay ra sa nimo naay pagkaon, okay ra sa nimo og good health. Wala ka nang hahanapin pa. Mao nang di nakagutomon, di nakauhaon. Pasabot, relax na kaayo ka. Nabitay daghang kayo nagpatambag na ako, niya kasagaran yung reklamo, bahin sa batasan sa ilang bana, batasan sa asawa, batasan sa mga anak, niya gusto nilang usbon. Gustong usbon, padir, tabangi in taong kog ampo nga mausab ning akong bana. Nako niya di mausab, niya nitabang na kog ampo, imo kong pasanginlan, nga dili epektibo akong ampo. Di ba? Nako ang may nimong buhato no, dawata ang kamatuoran nga mao na gid nay imong bana. Nya paningkamot pagpuyo nga mahigugmaon og mapaubsanon, tipon anang imong bana nga mao na nay iyang batasan, hangtod gyud mamatay ka. Kana mo'y sakto yun nimong buhaton, ay napagsigpangita diyang laing bana, katong bana nga dili mag-wild, katong bana nga dili magsigig inom, katong bana nga dili magsigig suyop, ayaw na pangita na.
Asam ka kakita na? Wa magkakita katong dalaga pa ka, arang-arang pakagnaong karon na noong lusyang na kay ka, ngita na noong kagkanang arang-arang. Mauna na, mauna na imong bana. Nya pagpakamatay, tipon anang banaha, mao bitaw ini kasal, ako gini balik-balik ko na, basig malimot mo ani, unsa magigisaad pagkasal, sa kasakit, o sa kalipay, sa kahamugaway, o sa kapitos, sa sakit, o sa maing panglawas. Naa naman diha tanan. Di ba? Nganong mangita pa man ka, nga kung ang imong bana, dili na mo intrigar o kwarta, kay gisuyop na, or gisugal na, unsa man na? Kapitos. Mubati kag kapitos. Nga naman, wa na may kwarta. Nya apil man as imong pagsaad. Mong ngita pa di kag lain. At tujukas kahamugaway, nga kapitos man. Unyag manamparos ng imong asawa, imong bana or imong asawa, kulataho na ka, unsa man na? Kasakit. Niya apil man as imong iyong kasakit. Og di naman namparos, o di kalipay. Di ba? Niya kay di naman mauli imong bana, tuan naman sa silingan gapuyo. Unsa man na siya? Sakit. Nasakit. Nasakit og sa tawagan ng sakita, anang di nakadumdum og balay ba? Anang di sa kahibaw ba sa iyang pa-insum? Sa tawagan na? Di mo na insomnia. Ano ta? Amnesia. Oh, kanang na amnesia ba? Kanang mura bitag naparok ang oo niya. Di na siya kahinomdom og kinsa siya. Abi niya katoy ang asawa dito silingan. Nasakit na siya og amnesia. Imo lang sana siyang dawaton ang imong bana masakito na. Ana. Hangtod jud ka mamatay og mao na siya ang tudlo ni Kristo. Mao na ang mga apostoles nangamatay gito silang tanan pero way sala sa ilang pagkamatay kay gidawat manila ang kasakit og kamatayon. Wa na sila gutuma, wa na sila uhawa. Pisabot naa na sila sa perfect satisfaction kay ang Ginoo nagtudlo man nato nga maghigugmaay gyud hasta pang kaaway atong higugmaon. Muna nga relax ra ko nga hinay kayong halin sa atong slots nga naman sa daghan o sa jutay ng halin, praise be the Lord. Di ba? Atong SBF dag niabot nag 18,996 ka-slots atong halin, na apay 41,004 slots nga available. Yang atong DCHS refund na lang ni siya, aton lang ni tiwasog baligya, niabot nag 21,463 atong halin, o niya 8,537 na lang ang nahibilin. Di ba? Gamay na lang kayo. Sunod simana, hurot na tingali ni. Tag 200 naman sa ni. Yan, nasa ni siya 22 slot challenge. Muabot po ni siya mga 4,400 per challenge. Na nasa tayo 350 nga 22 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Mag-uol tag di dayon ni mahurot ay dili oy, padayon tang magdaig sa Ginoo niya, padayon sa taog baligya aning atong slots. Likay lang mo sa scammer mo nang magsigi kog ingon ninyo padagay mo kwarta dinhi bisag asa siguro agyon nga ang official nato nga account number sa bangko o sa GCash mo'y inyong nagamit. Niya ato man ning gipakita dinis atong YouTube channel, labi na ning Padresiano Ubod kaning akong channel, YouTube channel, diha mo pagsigig sunod, ay mo pagsunod anang lain. Nya unsa man pag ila nga ako ginang tinuod nga channel, ana sa subscriber, tanawa ang subscriber, abot naman tag mga 189,000 ang subscriber. Kanalay tanawa, kita kay mo Padresiano Ubod, maurasang naw nga. Pero pagtanaw nimo sa subscriber, dili pariha ana, niabot og 1 million iyang subscriber, adili na mao. Di ba?
or niabot ba lang napu kabuki ang subscriber, bag-o ng account na nangilad na. Kining tanan natong gibuhat dinhi mga igsoon, sama atong gibuhat pag pista, blessing, nagmalipayon kay ta tungod kay nasinati nato ang makatagbaw nga gahom sa Ginoo. Nagatubang taron o krisis sa kalibutan, ni ay gubat, ni ay krisis sa ekonomiya, ni apagyoy krisis sa atong ecological sit up, labi na din sa Pilipinas, kaning atong kainit karon nga cancel na mga klase, nga shorty na ang mga trabaho tungod sa grabing kainit, nga matay ng mga tanom. Kining tanan pangatake ni Siyawa. Diri sa atong ebanghelyo, ang mga sa unang pagbasa, ang mga apostoles nakapapahawa og yawa. Unsa may hinungdan aning nisod ang gahom sa yawa tungod kay kitang mga tao kadaghana nato nag-apas na sa kinabuhi nga lumalabay. Kini bang lawasnon nga kinabuhi, wan ata mag-apas sa langitnong kinabuhi, ang pagkaway sala. Ngunang subo palandungon atong mga batanon, siging commit anang premarital sex, bisan ang nanag-alagad og simbahan, siging buhat anang premarital sex. Sala nga dagko. Unya ang uban tungod kay dagko kay sa naratol na naghikog. Dinhi sa atong parokya nanay mga batanon nga naghikog, ug dili lang dinhi, daghan ngano man tungod lagi anang sala. Naningkamot ta ba lawas non ra gyud, nagilingiya imong tupad na di pa ka maghikog na kano nya may mong isa ay dili oy, relax ra kay ko, ina congratulations kay ang imo di ang gipaningkamutan mao di ay ang kalagnon nga kaluwasan, dili di ay lawas non. Kay lawas nun lang, sangko yung kas, way ayo. Una, may pa, mamalit na lang mong slot, ay na lang mo sigig panindot na inyong balay, ay na mo pagsig pangandoy mo tigom anang kwarta, ipalit na lang nag-slots, mutukod tag mga structures dinhi, o mag-build tag mga communities of the faithful, malipay ta, doon na pa'y mahitabo nga milagro. Papahawaon sa yawa, papahawaon sa Ginoo ang mga yawa. No? Pinaagi sa atong paghigugmaay, pinaagi sa atong makanunayong pagtinabangay. Manindog na ta.